Kapin 840,000 ka mga lubi nga mo kantidad og 232 milyones pesos ang i-turnover sa Philippine Coconut Authority kon PCA7 ngadto sa kagamhanan sa lalawigan sa Subo. Ang maong mga lubi nadakpan sa Bureau of Customs nga i-export unta padung sa laing nasod apan sa illegal nga paagi kay gipagawas nga papel lang ang sulod sa maong kargamento. Gawas nga gidili usab kini sa gobyerno. Kaniadtong miaging Biyernes, Enero 7. Gipatawag ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang mga opisyales sa Bureau of Customs o PCA aron husayon ang naimbargo nga 42 ka mga containers sa mga lubi. Ang maong mga lubi gikan sa probinsya sa Leyte ug i-export unta ngadto sa nasod sa China. Mato ni PCA7 Acting Manager Brendan Trasmonte, gidili sa PCA ang pag-export ug mature o lahing na nga mga lubi. Hinungdan nga gi-confiscate ang maong containers. Aron mapahimuslan, gamito na lang kini og itanom aron mapulihan ang mga lubi nga nangatumba tungod sa bagyong Odette. Ihatag kini sa PCA ngadto sa probinsya sa Subo. Matud sa mga representante sa Bureau of Customs, naghuwat na lang sila nga ma-issue ang clearance aron ma-release ang mga containers og i-turn over na sa lalawigan. Matud ni Gobernador Garcia, iapod-apod kini sa mga mag-uuma sa probinsya. Gawas sa mga lubi, muhatag usab ang PCA og 22.8 milyones pesos nga insentiba sa mga mag-uuma sa lalawigan alang sa ilang implanting, rejuvenation and fertilization program. Paula Mendoza, Balita sa Subo.